Gisaulog karong adlaw ang fiesta sa Birhen sa Guadalupe ug usa na niini ang dakbayan sa Subo. Usa ka pamilya ang nanghatag og libreng fiesta pack meal alang sa mga kabus. Sayranta ang istorya sa report ni Alan Domingo. Naabtan namo kining mga tawo naglinya daplin sa kalsada haduol sa simbahan. Gihatagan dahil sila og fiesta pack meal sa pamilyang mipaambi sa grasya sa ilahang nadawat atol sa pangilin sa Birhen sa Guadalupe. My lola is always giving. Sa tula pa mo. Salamat sa pipista. Tigaan mi grasya sa among pagpaninda sa Birhen sa Guadalupe. Pista Isay kami mo. Sani Rodrigo. Sige, sani ha. Batan Island po. Ang bans, no ganit eh. Kaluoy sa... Ang akto sa kaluoy ngadto sa mga nagkinahanglan ang gihimugatan ni Archbishop Alberto Abitoy atol siyang pagsaulog sa misa sa kapistahan sa Birhen sa Guadalupe. Kini matud pa ang hiyas nga gihuptan sa mahal nga Birhen. Ang misa sa fiesta sa patrona sa Sugbo gitambungan sa mga magtotoo isip pagtuman sa ilang panaan. Nanukad gikan diri sa simbahan sa Barangay Guadalupe nga nagsaulog sa lang fiesta karong adlaw. Ako si Alan Domingo kauban si Clover Lumayag. Balitang Bisdak.